Ay, kalagot. Kalagot yan. Ay! Pagwayban na. Mora man day guwasa. Sa iya pa. Daghan pa kay istorya pati mga lamia. Di ka pasakitan, di ka yaan, pingan di ka, di pa ka mapasmo. Nya karon nga minyo na. Tas pasagdan na. Sus, kalagot yun yan eh. Ay, di ilag ba nagbuhay ay? Ugh, kalagot! Ay, panglayas, pauli na ko sa mo! Sana all. Asa mo ka? Ay, siguro na lang, sulod pa man ka! Sunod ka. Asa mo? Buti ka lang sa kagbi ka sunod. Asa mo ka pa doon? Sana Tora all. matumalay dito. Ano? Uli ko sa amo, kay gipasagdan ako ni mama. Matiktak ko dito sa... Ah, matiktak ko dito. Buti na ako niwa nga aw, ako na ati magta ati man nagtarong. Uy, niwang biya jud kadaan pag pagkuha nako sa pagpangatubang nako sa mga papa. Niwang biya jud kadaan. Na. Oo. Asa mo ka muli ko ang balay dito? Uli, uli, ha? Uli, uli ko sa mo, di ko uli dito. Sakto ni? Sakto ni ha? Taga sweldo ni mo? 100 pesos imo ihatag. 100 100 100 100. Ingon pa ka nako nga 100 ha. Isa ka kinsinas. Isa ka kinsinas ha. May hinayon gasto, may palit na to sa kilo ha. Sa kilo. Kasi pagtuon nimo ha. Sa unang panahon, pagpiso, pag-grocery, kuno, pag-grocery na nimo, palit og karning baboy. Isa ka Maabot ni, maabot ni. Maabot ni 100. Ikaw ko na papalit dito, ha? Palit. Dili, love, ah, babe ka nang. Dili, mag-usap na lagi ko. Ay, naguli, ha? Okay. Ah, promise, ato manon na tika. Dili, dili na tika pasagdaan, ha? Ate man nun? Ate man ba mo? Ate man ba mo? Ate man ba mo? Ha? Ah, wala, wala. Pero karon, Hindi ko promise. pasagdan. Ay, ako na makasagda eh. Sige na magtali ito. Inambog pa ka sa akong pamilya, hindi ko nimo pasagdaan, hindi ko nimo biyaan, ang pinan pa ko nimo. Nya nga ano, giatiman ba ko nimo, di ba wa? Di pasagdan ba ko nimo? Oo, di ba? Pasagdan ko nimo. Nagigyan kayo, oh, gigyan ka nimo kay naka sa barkada, iguro ko mo tag butunan 100, 100 pa 100. Dayon biyaan ka taga-taga sa imbarkada. Oo, oo, babe. Ay, Ay, pa ha? Ay, ay, naguli, babe. Kay, kaya, wala kay, kay bana. Di kami nanong gana, day. Umingawan mo kung na may kamot. May kamot no, may kamot no. Ano, alam ni, uy, di ko mutuon naman, nagati kay kam. Nagkoon naman, sa paggamit na na. Wala, pakya na basta ako kamot. Lami na basta ako kamot. Di, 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 uy, ka Di mo uli lang ta dito. Promise lagi. Mag, mag-usap na ko, babe. Promise lagi. Ako, uli ko sa... Buwag na tamo, uli ko sa mga. Ay, ay, uy niya, sa paminaw, sa ako, sa paminaw, sa Okay, bro, mo na na. Mo na, mo na tanan dito. Mo na na dito dito. Ha? Oh, diba? Oh. Uli na ta. Uli na ta. Oh, uli na ta. Ay, ay, ay. Kana ba, butan dyan. Wow! Ano ma? Kampingan kong taro sa kumbana. Wala ko pasagda eh. Nya Sana dayon. all. Ako ni biya eh. Nya, basta giliho ko niya. Gibutan kong kumbana mo na kong panambog nila na. Butan kong kumbana ito. Thank you na ha. Siyempre, para sa pas asawa ko, pinangga din ang asawa. Para dapat hatagan yun sa sakto. Ano, dapat inigol sa balay ako na ilihok sa tanan ilihok sa ako maglaba maglimpyo tanan ako anang lihok ikaw imong buhatan tulog lang tulog ka. Wow, pagkaroon ka basta baka kusgan ka tulog ka pahuway di ba sa balay. Kaya kung magkaon, ikaw na sa ka na. Sige, ka muli sa inyo, ha? Dili na dili na uli. Salamat aning kwarta ha. Marayog na ang kwarta, ay. Wala, muli na ta. Yeah!